kining kultura karon sa katawhan. Ambot mao man sa tingali gyapon niya kultura sa unang panahon, kanang malipay kita nga musikat. Ana bang mahimo kang pangitaon ka sa mga tao, magsigig pangita ang mga tao nimo kay gusto gyud nga mo himamat, magpa-picture, ana. Nya gusto kayo ana ang kalibutan. Kamo ganahan sad mo ana nga maingon ana mo kanang pangitaon mo sa mga tao. Ganahan mao na bisag unsa na lang itong ipangbuhat, TikTok, bisag unsa na lang yun para lang yun na idaghang mo like. Og dili ko i-like des ako mga silingan, at least i-like og ma-viral ko diha sa social media. Mao na nga tungod diining maong kinaiya nga magpasikat kita na nag-away na ta, imbis magkahiusa na nag-away na, naglinibakay na naghimo nag mga fake news aron daoton ang katong nisikat niya. Ang nagdaot mauna say musikat, og mao ni nahitabo sa katawhan sa Dios, katong pinili niyang katawhan. Ang nahitabo, nagsigi na sila og away hangtod nga ang kasabutan sa Ginoo matud pa sa unang pagbasa nawagtang yun. Gisupak yun nila kay naman, nag-away naman sila. Motong ningon ang atong unang pagbasa, misaad ang Ginoo nga nag-ingon, maghimo kog bag-ong kasabutan. Nya unsa man ning bag-ong covenant? Matud pa niya, dili na ni parihas una, kay katong sa una nawagtang to kay way klarong pagtuman ng mga tao. Ang bag-ong covenant, iya na kunong ipakita sa tao diha mismo sa iyang kasing-kasing. Ang inyong kasing-kasing makita bago na? Makita? Dili. Ang covenant nila sa una, katong pasan-pasano nila, katong kanabang kuan ba kanang Ark of the Covenant, makita man to basta na gani sila atob, mura din sila malipay. Pero karon ang bag-ong covenant, ang bag-ong kasabutan, anha na sa mga kasing-kasing sa tao. Matod pa sa unang pagbasa ning pinaagi ni propeta Jeremias, ningon diri nga dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay sa una god, tudluan man gina kanang gamayng bata, ila ginang tudluan ang mga pulong sa Ginoo nga naa gitudlo ni Moises, ila ginang ipangsuwat sa ilang bungbong, ibalik ipapilit pa na silang angta nga silang bukton, memorizon gina nila. Mao nay timailhan nga ikaw pinili nga katawhan sa Dios kung makamemorize ka sa pagtulunas Ginoo. Karon ingos Kristo, di na nako kinahanglan. Ingon ang Ginoo ba? Anha na Dios kasing-kasing. Karon unsa man ning maong kasabutan nga ang tao ba mahimong idila maparihas siya sa Ginoo nga inila basta kamao siyang muantos. Mora na. Mao na ningos Kristo sa to ingon siya nasubo. Sa tiyang ingon diri. Nasubo ako. Unsa may akong isulti, moingon ba ko nabalaka ako? Unsa may akong isulti, moingon ba ako amahan kuhaaning maong pagantos? Siya dili. Mao ni hinungdan sa akong pag-anhi aron magantos. Lahi kayo ang Kristo no? Aron musikat ka pagantos. Nya unsa man pagantos? Higugmaa ang mga tao nga kusog kayong mupaantos nimo.
Mao na makapasikat niya. Natuman ba si Kristo? Nasikat ba siya? Uy, tubag uy. Oh. Nya kamo gusto mo musikat? Aka na, sunda na. Luyo na to ay. Atong gipasikat diya, butang ginatos luyo kay nindot kay tan-awon nga gadupas cross ba, agas diri ngari dapay purong-purong tunok. Mao nay nakapasikat niyag maayo. Nga hangtod karon 2000 na katuig ang milabay, 40 lang yapon niyang sikatan. Kay matod pa niya sa atong ebanghelyo, gawas kun ang liso itanom og mamatay, dili gid na mamunga og daghan. Ang kanang lisos mangga ba? Kailang og mangga? Ibutang na sa inyong atop. Itongtong ba sa inyong atop? Niya iniglabay sa mga 20 katuig, 30 katuig. Unsay mahitabuan na? Imagine na. Oh, madunot, mawaktan, malata. Nyawa na yun, waktan na yun. Pero itanom na dito sa kuan, itanom na dito sa unahan sa inyong balay, dito sa yuta. Itanom ba? Sa may mahitabo? Mao gyapon, mawaktan gyapon. Pero kay gitanoman, oy, motubo ang dakong punuan. Ay, dakong punuas mangga dias gawas ato simbahan ay. Mamunga day na siya daghan kay mangga. Nya, hay naman tong liso. Itong sa kabuk liso, asa naman to? Patay na. Pero namunga siya daghan. Muna namatay si Kristo nga ang iyang mga followers wa kaabot siguro tong mga 1,000 kabuok. Nya, ang iyang mga solid nga mga tinunan katong 12 ka apostoles nakuhaan pag yung usa kay nagbudhi 11 ra gyud kabuok ang solid kayo nga iyang mga tinunan. Naguol ba si Jesus? Sus, mamatay ko. 12 ra gyud kabuok, 11 pa gyud kabuok, kajutay sa akong followers. Patay gid sila. Mao ba gud? Wa mahadlok si Kristo eh. Unsa man iyang gitudlo diri? Niingon hinuon siya, ang gusto nga mosunod kanako kinahanglan sad nga mosunod sa akong pagpakamatay. Ang iyang hinung gitudlo siya mga apostoles, pagpakamatay sad mo. Nya ang iyang gusto nga mulambo ang iyang simbahan, pero ang iyang gitudlo pagpakamatay mo. Ana nga matay gyud hurot, gipang martir. Nya unsa man nabuhi ba ang simbahan nga gitanom ni Kristo, gitukod ni Kristo sa kalibutan? Nabuhi na nagtap-tap sa mga naong ay mga patyuno na sad. Unya, kanang inyo rong pagtap-tap sa inyong naong, makapabuhi ba na sa simbahan? O mga matay mo aning COVID, kita mga matay taning COVID, makapabuhi ka ni sa simbahan? Dili ka ta maliwat atong liso nga gitungtong ras atot, wa gipugas, patay lang yapon pero wa gyud mamunga. Nindot gyud nang ipugas. Nakaron unsaon man pagpugas sa atong kaugalingon, diha sa kasing-kasing sa atong isig katao. Sama ni Kristo gipugas niya ang iyang kinabuhi dinhi sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagpakamatay para nato. Karon, tistingin na ninyo, pagpakamatay po mo para sa inyong silingan. Awa, di ba? Di gina mapapas ang imungan, nakatatak gina sa ilang puso. Nya kamo, andam na mo magpakamatay para sa inyong silingan. Kanang silingan ninyong lingkod, lingi ako na. Kana ba? Kanang naong nga na, andam ka magpakamatay. Anang naong nga ba? Kana mga buutan man ni aron din kay nanimba man, buutan-buutan pa ni. Og dili ka kamo mo pakamatay ana, labaw na nga tos mga manuyupay, ngadto atong tuang imong silingan nga sigig panglibak nimo. Labaw na atong tuang gasigirog inom dito or mga tapulan kay dagko. Sige lang tanaw ng cellphone, sige lang duwa ng computer.
Nya mga masinupakon pag yun kayo, unsay imong isulti, supakon pag yun. Unsay imong gidili, mausay buhaton. Nya makapakamatay pa kanila. Dili. Wa mo klaro eh. Mao na, mawagtang ra kita. Wagtang ra kita sa passing. Sige ka na be. Practice lang ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Practice. Sultihin ko na siya, andam dyan ko magpakamatay para nimo. Okay. Practice lang ba? Di ko na tinuod ko. Practice lang. Andam dyan ko magpakamatay para nimo, Brad. Or para nimo, sister. O kaila ka niya, nganli iyangan. Okay. Ready? Ang mulingi, malangit. Ang di mulingi, may perno. Sige, ready? Get set. Go. Okay. Andam. Mubura ka kaya na. Andam yung kong magpakamatay nimo. Tanawa yan now. Ang kanay mong mag-iuban ni lingi. Congratulations. Kanawa mo lingi. Duda na ko ninyo. Padog mo sa imperno. Pulong pagani na. Nalisod mga ikagsulti. Unsa nakaog buhat. Unsa may mga buhat sa pagpakamatay. Diri sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri ang pagkamasinugtanon ni Kristo. Obedience is form of dying. Muna kaming mga pari na among vow of obedience to the bishop. Unya kung i-assign mis parokya nga daghan kayong mga tao nga magsigig libak namo, magsigig daot namo, nya gamay pag yung kay kolekta. Tungod kay gisogo mis obispo digin mi mo reklamo. Magyaw-yaw ra mi sa hilong. Pero igo ra sa ning moingon obedience. Wala. Mo na pagpakamatay obedience. Kamong mga anak, gusto ba mong magpakamatay para sa inyong mga ginikanan? Tubag. Way mga anak din eh. Kamu day, wala mo ginikanan. Tubag mo diha. Saman, anda mo magpakamatay para sa inyong ginikanan? Ala, ay mo pagsupak-supak. Ay yung supak-supak. Obey. Kamu mga ginikanan, anda ba mo magpakamatay para sa inyong mga anak? Ay sad mo pagsupak-supak. Ay yung mo pagtubag-tubag sa inyong mga anak. Oh. Liwat ginunta mo ni Maria nga wa gyud magsupak-supak ni Jesus. Kamong mga asawa, andam sad mo nga magpakamatay para sa inyong mga bana. Ala, ay sad mo pagsupak-supak anang inyong bana. Sunda ang tanan niyang isulti. Ana. Kamong mga bana, andam sa mo magpakamatay para sa inyong asawa. Kinaningo gay. Ay sad mo pagsupak-supak sa inyong asawa. So, mao na obedience. Mao na siya una nga paagis pagpakamatay. Ikaduha, si Kristo miingon siya, mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Service is again another form of dying. Mga asawa, aron matanom ninyo ang inyong kaugalingon nganhas kinabuhi sa inyong mga bana, alagari ng inyong bana maging sino pa man siya. Alagari yun. Ang saong pag-alagad, ang tanan niyang gusto ihatag, ang tanan niyang gikinahanglan tubagan. So inigkablit at tubangan, inigdumog dumugasan. Bahala ng mga tangtang na ng inyong mga postiso, kumbati mo niya. Ayaw malibari. Ano na siya? Punem sa gadiag, wakli, yaw-yaw pa ka. Ako, tiguang na ta, hasol, dayo. Hilas. Ayaw, anab.
Kumbati yun. Alagad ko na, service ko na. Kumusta ka niya? O niya, kamong mga anak, alagari na kung na inyong ginikanan, magbaha kung ng ilang reward ninyo, sa kung sa inyong pangayoon, ihatag na, alagari. Hugas mo plato, ingon din, uy, kabuutan sa akong inday, siya nga, 20 be. Hatag na, 20. Lagi. Niyabitan na din mga bata. Anong taga, mga bata na to diya, akong mga barkada diya mga bata. Oh, abutan ko rin, silhig din na sila. Bisa ko buhay sagbot, silhigan kina nila. Niya katunong doon, sagbot din nun, kuhaon, kanay, buhay sagbot. Ano dool ba? Silhig na lang mayo. Nag-uudong sa inyong ibuhat ron doon. Dilhig din pa der. Niya, ang sahan, piso din. Piso pa der. Niya, lahir ba na silang piso, kaya ilang pasabutan na, 20 man. Natagaan din akong piso. Pertin. Sige sila ng panglimpyo, kada adlaw. Sige sa kong hatag. Niya, wala ba ko'y kulikta kada adlaw. Kansi pari yan eh. Pero sige lang, alagad man na. Ana, niyang pare, ang samsay buhaton, alagaran sa mo. Una, bisag kapoy na kayo, barog yun, miniri, yaw-yaw yun. Yep, kulikta sad. Manay palagad na to. Ana. Dini sa itong parokya, daghan kay ni alagad na to. Tanawas gawas. Na nasa tayo mga projects niya. Nindot kayo na ini kahumanan na. Awan mo kaday. Bihasan ninyo. Pakpaksan mo diyan. Nya daghan ba yung kay ni alagad na to, pinaagis ilang pagpalit sa atong mga gipamaligya nga slots. Usahay gani, matandog na lang ko. Ano man, na ay muingon ako nga, Father, kuan ko, nataktak ko sa trabaho, wa na ko'y trabaho ron, pero kay mituo man ko nga kung atong ihatag sa Ginoo ang atong gani-ganing pag-alagad, ganahan magyud ko mo alagad pa der, muhatag, mupalit ko duha ka slots sa imong hope and opportunity. Nga mupalit sa kog duha ka slots sa imong prudence and healing. Kay bawo mo tagpila presyo ani. Ang wa kahibaw, impierno mo. Wa gid mo maminaw diay no. Sedang ka, wa na siya trabaho, palit siya. Nya iya dayon gi hope, duha ka slots sa atong hope and opportunity para sa atong mga project. Pilang na siya? Tag 2,000 man di, 4,000. Nya duha sad ka slots sa atong prudence and healing para sa atong pista. 6,000. Deposit niya sa atong bank account. I-transfer niya 6,000. Wa na siya trabaho. Kay nataktak siya panahon na ning COVID. Nya niingon dayon siya, Father, kung makatrabaho ko balik ako sa nangpunan. Ako nga na tagaan na, di ka ko mag-ampo para niya. Kita nga gitagaan aning atong mga projects dinhi nga niabot na ning mga 23 million, di mo mag-ampo para sa atong mga benefactors and donors. Tig-aha sa inyo kasing-kasing, no? Mag-ampo ta nila. Labi na yung tingali kung naay magpakamatay para nato sama ni Kristo, sama sa mga santos, sama ni ining ato mga gipasidunggan Pedro Calungsod o Lorenzo Ruiz. Di ta magpasalamat sa Ginoo, di ta mosunod nila nga nagpakamatay magay para nato, ug mao na ni ang ingon ni Kristo nga mubunga na mo. Kay ngano man matandog magay tag naay mo donate nato, mupalit aning ato mga slots, labaw na gyud naay mo antos nato ug magpakamatay. Labaw na gitingali kung kitang tanan mag-inantusay para sa kayuhan sa matag usa. Mga asawa, antusa ang inyong bana ay namo pagyaw-yaw. Antusa. Bahala murag mubuto imong dughan na mas maay pag ako'y mamatay kaysa mamatay ning yawaan ni. Ana.
Kamu sa mga bana, labi nagnaamoy ismiringhoy ginagmay, o dinagko ba? Biyain na, sakit kay biyaan ang kabit. Nakasuway, awa, di ko kasuway. Hapit ko masipyat. Ganun, sakit kay biyaan. Pero kung mag-antos lang yung gangay mo ng biyaan, doon na ginindot kay epekto. Oh. Ang ako ra gitawng ginagmay nga biyaan, kanarag yung kulikta. Oh, sakit-sakit ba yan nga ihatag ang kulikta, labi naglisuod na sa kong bulsa. Ako nang ihatag kung balik. Aka na, basket. But nabi mo suod ninyo runana. Aka na ihuog nyo, di para biya na sa nag-preside. Pwede na nako dado sa kong kwarto, ako'y butang dito. Pero wag iusahan na nga mo ato dito, ato rin na sa atong finance council. Yan, napadyo ko stipend, maikog pag yung ko nga musuod sa kong bulsa, ako pag yun ang ihatag, ipalit na lang sa nakong slots. Basin pag udaghan. Ana, niya, pakamatay biya na. Pakamatay na, eh. Oh, natay gihimo ang balay, nahuma na ganito, ang balay ni Sister Teresita. Pero ako, wala ko rin balay. Okay, gipapahawa naman mi dito sa among balay. Ngita pa migbalay ron. Ari lang us kumbinto. Mo nang niana din ron akong maguwang, paralyzed na Pedro to Aloyo. Niya sa nini akong manghod nga ulitaw, ambot mamingyo pa ba ni? Siklito. O niya tipon mi dinhi, pulos mami ulitaw. Ana mamibalay. Ana. Hindi mo tutok pa mo nako. Atong Lunes, no Martes, naghatag ta og misa o pagkaon sa ato mga binilanggo dito na sad ikaduha na ni natong hatag ug akong gikomit nga kada ikatulong Martes sa buwan mangadto ta dito para mupakaon og mumisa ngadto nila pakanon ang kalag, pakanon ang lawas, lipay kay mga binilanggo. Hastang mga nagbantay sa binilanggo, luos lang pasalamat pa dir. Salamat kayo. Doon na bagoy kulikta. Dihay gamay, oy. Doon ay nagpamisa. Ana, ang atong nagasto, mga 30,000. Ang pamisa, wa kaabot og 30 pesos. Okay lang. Pero kinasing-kasing mo sa itong ilang ihatag. Di dito. Minana. Pero pag ganindot sa gibati, nya nanadayoy nakabati nako ingon din siya nga, Father, ako'y angkon sa inyong gastuhonon inig ka buwan sa Abril. Nako pila man na, kay bawo kag pila siya, 30,000 man kato Father. Nako muhatag ang 30,000 siya. Ako'y angkon sa Abril. Hinaot unta nga di pa to siya mamatay sa di pa maabot ang Abril. No? Anay ni angkon? Kinsa man sa imo angkon ninyo sa buwan sa Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Oktubre. Ala pangangkon na mo da ipalista las opisina. Nya butang og cellphone number. Di gyud mo mamatay hangtod mo abot ng buwana. Pero hindi ka abot ana, bahalag mga matay na mo. Adili sa imong bahala, pwede na mong mamatay. Ngano man kay nakatuman na ta sa sugo ni Kristo. Duha ka babae ang starring sa ato karong pangapagbasa og sa Ebanghelyo. Sa unang pagbasa, ang starring mao si Susana nga gipasanginlan nga nanapaw sa iyang bana pero dili tinuod nga nanapaw siya. Mao tong giluwas siya ni Daniel o gipamatud-an nga wa siya sala. So wa mapatay ang babae nga way sala sa unang pagbasa. Ug ato patong gibutangag sala og tinuod pag itong nakasala, unsa man? Maluwas ka to o mamatay? Balaod man to ni Moises, basta manapaw, batuon man yung kahangton mamatay. Og wap aka to og duna pa ka to'y sala yun nga nabuhat si Susana sa inyong paminaw, patay to siya o buhi? Patay yun. Di man tumuriak si Daniel kay mao may ilang balaod. Kana sa Old Testament. Diri sa New Testament sa atong Ebanghelyo, ang babae sad-an yun. Nakapanapaw yun. Nya nasakpan.
Nakaron ilang giatubang ni Hesus. Unsa may gibuhat ni Hesus, wa siya moingon sa mga taong nagdanga, pataka malamog hukom, bakak man ang inyong gihukom. Dili na isyo dinhi tinuod ba or bakak, kay tinuod man. Pero unsa man sa gibuhat ni Hesus, iyang gisuwat-suwat sa yuta iyang tudlo, niya mingon din siya, sige, kinsa ninyo ang way sala, maoy muunag hapak og bato ngadto niya. Unsa may kalainan anas gisulti ni Daniel, bakak na. Nya si Kristo wa mingong bakak na, pero iyang giingnan, kinsa man ninyo'y waysa diha, mo'y muunag hapak og bato. Nya napatay ang babae. Wa, pero sadaan wa mapatay. Hay may gusto ninyo aning balaura nga gamiton. Kadtong una balaod nga gigamit ni Daniel o kining balaod nga gigamit ni Hesus? O kamo ba? O kamo ipahukmon? Gusto mo sa kang Hesus o kadto kang Daniel? Ikos ga? Kang Hesus. Hay may lisod tumanon ang kadtong kang Hesus o kang Daniel? Gusto man kamos kang Hesus. Hay may lisod tumanon ba ang kadtong kang Hesus o kang Daniel? Kapataka na lang magtubag. Gisayunan ka, nakasaha, nanapaw. Posible gid ni nga mubalik na sa nigpanapaw. Unya ron, kung ang imong bana nakapangabit, nya ingnon kas imong bana, sige, wa mga kaysa kasukin ning akong kabit. Di mo hilom ka, bitaw no. Unya kay lima naman kabuk iyang kabit, nya mo yaw-yaw ka, ingnon kas imong bana, nya wa kay saha di ay. Insya naa, insya nya nganong yaw man ka diya. Ay masugot mo anao mo sa inyong bana. O kamo mga ginikanan, ingnon mo sa inyong anak ni suyop. Niya, ikaw wa kay batasan ni suyop ka, dako kay nang sayop sa. Nya ikaw mawa kay sa. Insya naa insya. O ayo badlong nako. Mao man ang prinsipyo ni Hesus. Nya, ganahan mo kang Hesus o kang Daniel? Uy, ito ba? Nag-anam nagbalibad. So, bitaw no, lisod mo di ay. Panalita ro, masakpan ni mong kawatan dito sa inyo, nangawat. Nya, maingon dayon ka, ikaw ipapriso ti kay sa, wa di kay sa, ma'am. Minsan na, anya, di ka mo sunod ni Hesus. Nanong imo man kung hukman, nga sadaan man sa day ka. O di na ka makapugong sa kawatan. Kay ang balaod ni Hesus mauman, ang dunaray katungod paghukom mao ang way sala. O kinsa may tinuod nga way sala? Siya, si Hesus. Muna nga siya ang atong manluluwas, siya sa dang atong maghuhukom. Kinsa may tinuod nga way sala? Ang Ginoo. Siya rasad ang atong maghuhukom. Mo nakitang tanan din hinggalingkod karon. Ay kuno lingi ako na imong tupad. Ingna ko na siya na kaysa wa. Gikuno ingna ko. Og moingon gani nang waysa bakakon. Kaklaro anang naong anang sadaan guys tanan. So mo na bisag kining gawali, samot na rin dia sa kong kilid. Mo na din alam ta magunay-unay og tinulisukay, ikaw. Mura naman lang hinuntag ani bag ang makauna lang. O na ingong Ginoo, usisaha yung imong kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo usisaha. Og tinuod gani kang waysa. Hala sige panghukom diha sa ato pa sa pamaagi ni Kristo. Ang tinuod nga maghuhukom maliwat unta ni Daniel. Kinsa ba ni Daniel? Usa ka buutan nga propeta. Batan-on pa nagsunod sa kabubutos Ginoo. Maugod ni siya ang katong gihug ngadto sa kan-anan sa mga leon kay perting sukua sa emperador kay iya manggi sultihan sa sala ja buang-buang kay pakaon ti kas leon. Insya okay sa niya makaluwas ng imong Ginoo. Makaluwas na imong Ginoo nimo ingos Daniel. Og luwason okay.
og di sad luwason. Okay ra sad basta di gyud ko mosimba ng imong Dios adto ra jud ko sa Ginoo. Ingon ana siya ka faithful motong gihug siya didto sa mga leon nga gutom kayo. Kay gipasanginlan lagi gyapon siya sa mga buangon nga naglagot niya. Nya nakaon si Daniel sa leon. Nganong kibaw man mo? Basa din mo Bible din. Congratulations. Gipatak-ong mo gipatak-ong sa kuan kanang Ginoo ang leon pagkaugma ngadto ang hari bab iyang giblukluk Daniel unsa man kadiya kay soon man sila sa hari ni sikreto ang hari og adto Daniel unsa man kadiya buhi pa ka. Oy si Daniel didto naghigda-higda alas leon siya mahal nga hari di buhi pa ko oy ang mga leon nga buutan man di kini mo mga leon di ay sao pamidiri og higda sus lipayas hari sa iyang kalagot kadtong namasangil ni Daniel giiksa bitaw matud pa sa Bible wap agan imo abot sa yuta gikauhat na sa leon o gikunis-kunis gutom kayo ang mga leon pero si Daniel naghigda-higda ra mao na kani ang taong waysa malipayon kanunay mao na sa inyong pamilya ayaw mo pagsigi og dinhi sa atong community din alang ta magsigig ignanay ikaw sadaan ka magkuntis na lang tag biya aning atong sa aron ta mahimong malipayon og malinawon magkuntis na lang ta og pangayog pasaylo atubangan sa Ginoo labi na gid karong panahona din alang ta magsigig ignanay nga sadaan na siya kanang nangilog sa imong yuta siging pangilog anang utlanan sa yuta kanang nangural anang imo agianan nga di na kakaagi ayaw na lang nag-ingna mga salbahis dagko ay mga tikasang dagko ayaw na lang kay maunay unya ka nara ba sa kay imong sa pangayo na lang pasaylos Ginoo nya sa imong sa kana sila do na sana sila hukom nga paabuton mo na si Jesus niingon siya sa babae sige di sad ko mosilot nimo angayan man ta ko muhapak nimo bato pero di lang sad ko mogamit ana pero pauli og ayaw na pagpakasala mao ra ginay hangyo sa Ginoo nato kamoron dinhi batuonon man sa mong mga naong apil na ning nagwali pero ang Ginoo muhatag siya natong chance moingon din siya nato sige uli na ha nya ayaw na pagpakasala nya kamoron mo uli mo sa inyo nya din amo magpakasa din amo magyaw-yaw sa inyong mga anak din amo manglibak din amo mamakak mga amang